ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, daghang salamat sa imong kaayo nga imong gihatag sa among kinabuhi. Ilabi na gayud sa grasya nga among nadawat matag adlaw. Daghang salamat niining tibuok nga adlaw nga diin ikaw nagauban. Ikaw nga nagabantay kanamo niining takna sa kagabihion. Ginoo, kaming maghinaot nga samtang kami mga tulog, ikaw magauban o magabantay kanamo. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan, pasayloa kami sa among mga kalapasan, tudloi kami nga makaantigo nga mopasaylo sa mga tao nga nakasala sa among kaugalingon. Gani, Ginoo, hinaot unta nga ikaw ang magkinabuhi sa among mga kasing-kasing, ug ikaw maoy magagiya sa tanan namong buluhaton ug mga desisyon. Ang tanan namo nga mga pag-ampo, mga pagpasalamat ug pagsalig among ibalik anha kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. You have been listening to Star Radio, a community radio station managed by iNetworks Multimedia Solutions. Radio station Star Radio operates with a power of 500 watts. Our studio and transmitter is located at National Highway, Barangay Kabulutan, Ayasan, Negros Oriental, Republic of the Philippines. Star Radio is now signing off. Sa silingang kalungsuran, sa mga grasya gibubuan, ipasigarbo ka sa tanan, mga hiyas mo giampingan, ang pakigdait pagtinabang ay mauy kabilin sa kaliwatan. Nagagikan sa imong sabakan, sila ang atong mga sumbanan, haron makabut ang kalampusan, ug sa panabang sa labang makagagahom, lungsod ta nagmalambuon, sa kanunay gipanalip dan mahilayo sa katalagman, pagkaanindot litukon, pangalan mo nga madanihon, tayasan ay love, tayasan naghatag ka o kahayag sa tanan, abunda ka sa agrikultura, sa panagat naguna, ekoturismo atong mahalon, protektahan o palambuon, mga tubod, busay o kasapaan, gasa kini sa kahitasan, kinaiyahang gipasalamatan, kining tanan atong hampingan, lamdag katayasan. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.